Karon giimbestigahan sa Pulumulok Municipal Police Station ang pagpanunggab patay sa usa ka panday nga nahitabo ning nakalabayng adlaw sa Barangay Silway 8 Pulumulok South, Cotabato. Giila sa kapulisan ang biktima nga si alias Roel, 51 anyos, nga residente sa nasampit nga lugar, samtang ang suspect igsuon lamang sa biktima nga mao si alias Reden. Sumala sa investigasyon sa Pulumulok PNP, ang biktima mulakaw na unta sakay sa iyang motorsiklo sa diyang giduol siya sa hubog na suspect og nahitabo ang panaglalis nga misangpot sa away. Ang duha ka anak sa biktima nga silang alias Ken og Kennedy nakaangkon usab og mga samad sa ilang batiis ug kamot sa diyang misulay sila sa pag-ilog sa kutsilyo gikan sa nasuko nga uyuan. Dali nga miikyas ang suspect kuman sa krimen padulong sa subang nga bahin sa nasampit nga barangay. Sa pagkakaroon, ana sa punerarya ang patayng lawas sa biktima samtang padayon ang kapulisan sa investigasyon aron madakpan ang suspect. Mga katropa, aron nga dili mahikawan og katungod nga makaangkon og maing panglawas, magmintinar og Sunthorn Plus Gold. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ivan Polonan, XFM News.